Busy George. Hello vlog. Welcome to my guys. Tabling George. Tabling. Ikaw dyan na mon. Epilor rhyme na eh. What's up mga George? Dito kami ngayon sa Ubbog Uli. Shoutout nga pala kay Labo Boy. Kapag na pati ni Labo Boy. Kay Christian Bura. Ay nabate. Kapag ang aming nabate. Pero daw. Kilapit kami kal. Salayutan mo yan tayo. Tapos pinakagaan ng ilog na Tunged datoy. Kanyiti Tunged ya. Walay. At pati apgad kun tamnay. Nagabot ba yan? Ne, doon sa balitok pa tadang simento ay balitok. Tanda, siniminto dala na parpa. Yan. Alright mga George, dito kami ngayon sa ilog na Tunged. Ayun oh. Tunged ko na yan na. Ang lamig-lamig. Hangan na kwata na tapgad unang tamnayatan. Si Bonmon na bartok na. Yo yo yo. Ang lalim-lalim. Man nagtatugasid ta George. Ikaw yung makayag. Ito baging. Ali mga George, ito pa. Kama George, tuko duman. Kaya video ka.
Sige ah. Yan. Oh, tukod mo George. Okay. Lipos. Lipos na malagayam. Mga 6 foot. 6 feet. Pero malamis. May bakit tayo na kwa malinaw. Baliktad mo!